Nah, gawa timbayan mampuday sa motor na ako ron. Asam ko mangiram ni kwarta. Nah, di na po ko kautang sa turko kay tanan turko diriya nalaras na ako giram kwarta. Ay tama. Si Paring Lito. Si Paring Lito ko mangiram kwarta. Pre Lito. Pre! Asa is Paring Lito? Dora yung manghud, oh. Hoy! Hoy, Paploy! Hoy! Hoy, Paploy! Saan mo ka maminaw sa kuha? Si Unggoy, nakaloko ka sa kuha? Nabuang namning bataan eh. Kung nabot mga kunggoy nga, akong gisulti, Paploy! Ingnan kag dili ka Unggoy, mura man kag buang. Animal ning bataan eh. Ayun na lang di! Asa may mong kuya? Nanong dari man daw kami itagluya nga, di man itindahan dari ah. Bata, abot mang kagluya? Asa yung mong kuya? Giingnan kag wa mi na maligag luya, buang siguning tawana. Ha? Ako na may nabuangan ni ron. Saan dito yun mo dari ah? Nangitagay ko si mong kuya. Giingnan kag wa mi na maligag luya, sige kag balik-balik. Buka magiglalis din bataan eh. Imong kuya, imong kuya! Ha? Imong kuya! Ay kung sagiti, kaya di ko bungol. Pero balik ba? Asa ka imong kuya no? Daot man yung tawanin nga, sige man siya pangitag luya. Sige man ka pangitag luya, magsabaw ka. Kuya, magsabawisit yung tawa na. Sa buwan dyan ako ng ribs mong buhanga ka. Saan may pangalan ni mo? Mr. Lim! Kuya, wag pangalan ni mo, Mr. pero Kim. Mr. Lim! Mr. Kim gani, unsa man na? Babae o lalaki, bayot ka? Lim! Mr. Lim! Kuya, wag pangalan niya ay Mr. pero Kim. Bayot man siguro ni. Shit, yung bungulan ng kabataan. Ah! Kapoy kayo makikistorya ni mong tawa na ka. Basig makulatahan pa nung tika. Ay, nangita kag luya, kay magsabaw di kag baka. Shit, kamutin mo! Wala ko dila! Tawanan ni Pre! Pre Lito! Ay, nabuang na ning tawanan ni, di ba alam mo tubag ang simento? Yung tawanan ni. Ay, sig tubag-tubag sila ba? Basig makulatahan na yung tika. Awa ka. Ay, gawas ako dila palihog, Pre! Ay, kahadlok ba aning tawanan naman di kay amigo nga kapre. Ay, lagod tubag palihog lang, kay bunana, yung tika ng kahoy ron ba? Awa. Tingog pa dila. Awa ha, awa. Pre! Ano, sige man siya panawag og kapre nga, may kapre diri ah. Shit, yung tadlawan ni. Bisi nga na. Ni Adto Taderero, masulba na itong problema. Nadungagan ba noon? Kapuya ba ng bungol atong kaistorya? Pre! Pre, kawas na na, Pre ba? Palihog lang, Pre! Uy, wala gi kapre di ah. Ano sa di ka? Ito, hawar ako diri palihog lang ha, kay na, makakulatan yung ko sa imo ha. Pasi ba, Pre? Pre, gawas na dira palihog ba? Gawas na. Palihog lang, Bi. Bungula ka, Bi. Tawagay mo kuya, kaya nako'y tuyo sa iya ha. Ah, sige. Lata ko, kadali lang ah. Pagdali ha. Unay na! Yati, usaman man ini ang bula. Mal kong bungulam, kadungog lang ba itong nayog istorya? Pero, saan man ini ang bula? Ang atak mong kagbula! Ingon ka kay mangiram kag bula. Ang ako gigon, tawagay mong kuya, kaya nako'y tuyo sa iya ha. Ano ako ng bula? Daot man sino ka istorya, gipahiram lagi kag bula. Ambot mong bungula ka. Ay pagmula ka ko diri ah. Malas ni kay kurong adlaw ba. May kay bundak ni motora. Wa na kitay pambayad sa motor. Naka-istorya bigitag bungol nga way klaro kay istorya. Pre, pwede mangutana? Pre si pangutana. Awa din si pangutana. Bad mood kay kuron. Dito pangutana sa unahan no. Grabe, inita, pugulo ning tawana, oy. Init bitaw mo samot ni kay init di ka maawa diri ah. Mangutana ram lunta ta. Dito pangutana sa unahan. May luntag mo sakay kang buanga ka. Yati, ningawa ba ning lugaraw? Amo putay makapangtan-an diri ha? Uy, turaon ay aktor, basi katodi siya ba asang makabayan. Ay pre, pwede mangutana? Na, di biya ni bukana diri ah. Usay bukana, mangutana ko ba? Di gani bukana no. Nah, niyabag naman yung tawanan ni. Ay, ani na lang bi, katod kag purok makabayan. Na, layo po kayo ng butuan. Anong abot man ka diri ah? Buang. Naran itong butuan oh. Usay, butuan makabayan. Ha? Makabayan ba, makabayan. Giing naglayo kay ng butuan? Matay, malasa po na akong ipangutanan. Perte, mambungula. Asa dapit ang makabayan? Aw, nangita ra di kag tindahan. Na dito sa unahan pero magbaktas yung ka layo pa. Makabayan, dili, tindahan. Tindahan gani na dito ah. Matay ning style madugay ko ani ba? Ay, makiligo ra di ka.
Wa be bomba diri ah. Ay nang style na ni. Maapil kong kabuangan ni niya. Kung maligo ka, napod may CR dia ah. Pwede na po ka maligo dia ah. Ambot ni mo, istoryahin mo kagalingon. Doot mo siguro tong tawa na to, nangitar mo di sa buungon. Hoy, Onggoy! Oy, kuya. Mualing ka na ko si ma, manginlo ba? Awalangan, gisugo mo kunin mo kanina. Oh, kaduwag malagi ka. Ni palit kag baka. Tama unta kayo na nangitag baka diri ganina. Nabungol jud ay gyapon ning bataan eh. Ingon ko ba makadungog na daay ka? Ha? Ingon ko makadungog na daay ka? Baka lagi. May pag maglungag ka dito kay gigutom na ko. Asa mo pug manghuwag pa ko? Unsay pa ko? Ug di na yung taga manghod, makulatahan na yung taga ba? Ug man ako manglaba. Naabot na mo kag labonon. Unsay laba oy? Grabe po nang request ni mo kuya nga di mo ko kabalo mulutog chapsoy. Naabot na mo kag chapsoy. Lisuda jud mo kay istorya oy. Kadugayan mapilbo ka buang nimo ba? Giing nag-ugma na ko manglaba. Tiwasan na lang ginlo dia. Nakaw na ko eh.